So, ah na ako diri sa may kuan sa may San Pedro. So nalang ko itawag ini nga tubagon nga tawag hindi pa. Tama ri. Tawag ini nga argumento kay ako yung mga nabasa nga mga comments sa tawag ini nga to last na to nga na-upload nga video na katawa ko kay sigilan pa ko nga dili ko mo tuo o di ta mo gamit ang tawag ini Biblia ay mali. Sana ka gitawag og dakong mali ano man yang problema dili man gud sila muhatag og bitaong pag-abli sa ilahang hunahuna para ang mahitabo is madawat nila ang tawag ini mga informations nga to ang gitawag og gi-present ano man ko nag-ingon nga di ta mo tuo og Biblia ang ako ang tawag anang giingon dili pwede nga to ang gitawag og pagtulon-an Bible alone or Biblia lang. Ano man kay una, wala man nagitudlo as Ginoo na. Sige daw be, atong tawag ini mga nag-comment be sa sige tagaid daw ko ninyo po. Tagaid daw ko ninyo seta sa Biblia kapitulo bersikulo be. Naningon niingon siguro ng sa Kristo nga Biblia lang. And at the same time, atong gipangkutlo ninyo nga mga setas, dili pa man kumpleto ang Biblia nga panahon. Nya never gisulti ni San Pablo. Labi ng 2 Timothy chapter 3 verse 16. Never gisulti ni San Pablo nga, Biblia lang iyong tuhan. Wala, kaya dili natudlo sa mga apostol na Biblia lang iyong tuhan. Kanang Biblia lang inyong tuhan, mo ni pagtulon-an ni Luther, nag-i-adapt sa mga protestante. So, buti pasabot, ang tawag ining ang teachings nga inyong tawag ining gidawat is man-made teachings. So, pagtulon-an lang nga gi-tukod or gi-establish lang og tawag ining tao. Una galibog ko aning maong gitawag og mga tawhana kay sige pangita og tawag ining mabasa nya pagkahuman og sila po pangitaag mabasa di po kahatag og mabasa di ba nya karon sige granting tawag ini kinahanglan gid ato ang basahon sa ilaha na to nila pangutan-on sa dong sita sa Biblia be itulog bersikulo nga ningon ang mga apostol ug nato ang Ginoong Jesucristo nga yun kinahanglan na Biblia lang ang ato ang gitawag og tuuhan. Okay? Sige daw katong tawag anang mga hawod kaayo nga nag-comment sa ato ang gitawag og comment section. Nya unsa pong sitas pod sa Biblia katulog bersikulo nga tuuhan nato ng inyong mga founders sa bawat tawag ining sekta ninyo. Ano man kay ang matag pundok gawas sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Naman ko sila nagkadaiyang founder. Naay nagkadaiyang gitawag magtutukod. Nya kanang maong mga nagkadaiyang magtutukod, puro po nag-angkon po tinuod. So, masaman, tagaid daw ko ninyo kapitulo bersikuloan na kay basi di ay ko mabasa din ang letra po letra kay ang inyong prinsipyo kung dili mabasa, dili na to tawag ining tuuhan. So, mo na nga sige, mag-provide mo kuan. Mag-provide mo kapitulong bersikulo. Kay para ato ang sundon kay siyempre dili man pwede nga kanang naamoy gipangayo sa uban nya pagkahuman kamo mismo wala nag-practice. Wala nagsunod ni anang maong kuana. Wala nagsunod ni anang maong gitawag og pagtulon-ana. So granting without admitting sige Biblia lang ang ato ang tawag ining tuuhan. So ang ato ang tawag anang question kana bang inyong mga pagtulon-an mabasa ba gid as Biblia letra por letra? Kana mga founder ba ninyo mabasa ba na as Biblia letra por letra? Kana mga pundok, mga pangalan sa inyong gitawag mga pundok ingon ba ang mga apostol nga mo ni pangalan sa iglesia gitukod ni Kristo kay para mahimo mong tinuod? So kana lang. So manadili pwede nga kuan dili pwede nga ang ato ang tawag ining unahuna kanang unang-una ba sa kuan unang-una ba sa ining gitukod lang og tao magina wala man gyud sa daghanan mo nang dili mo basig kasaysayan anong dili man sila mo basig kasaysayan kay mga pangka man sila sa ilahang ilad nga sila ra pagahimo mga pangka man sila anong dili man sila mo gamit og tawag ining ubang mga standard references kay mga pangka man sa ilang mga ilad nga ilang gipanghimo. So okay mo nang kita palinglaan ning mga tawhana kay how ra ba kaayo mag-comment kay pagkahuman pagtawag ining pasudlon sa atong program di pag manulod. sige so sa sunod na pod nga ato ang tawag ining content maghatag nga po sa mga reactions
bahin sa mga butang at kinahanglan nato ipasabot ang ato ang gitawag og pagtuo. So maayong adlaw og Ave Maria, Viva Cristo Rey.